Gihangop sa transport sector sa Metro Cebu ang tulo ka buwan nga lugway sa franchise consolidation apan wa kini makapahupay sa ilang kabalaka sa dakong epekto niini sa ilang kinabuhi. Ani ang report ni Alan Domingo. Inay sa Enero 31, gilugwayan kini ngadto sa Abril 30 aron mahatagan og kahigayunan ang mga nahabiling sakop sa transport group nga makapakonsolidate sa ilang prangkisa. Gihangop kini sa sektor sa transportasyon sa Metro Cebu apan wa kini makapawagtang sa ilang kabalaka nga inig-abot sa panahon nga mohatod kini sa suliran sa ilang panginabuhi. Hinuon halos silang tanan nakapakonsolidate na. Depende kasi siguro sa kuana pag paningkamot sa siguro. No, kay 3 months mubo lang sa biya. Ang grupong Piston Cebu sa gipagawas nilang press release mihangop sa pagpaminaw sa kamhanan sa ilang mga sentimiento apan nahingawa usab sila sanglit temporaryo lamang kini. Sa yun ini, gipahibaw sa LTFRB7 nga 78% na sa riyon nakapakonsolidate na apan gilauman nila nga makumplito sa pag-abot sa tagal ilabi na nga gilugwayan pa. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.